Nya. Dak! Ah! Uy, naram na ka diri di ay. Nga. Nagun sa kala. Kaon. Ngami ana lang, bito mi. Palit mo. Ha? Palit mo. Mangayo ka na, parito. Kakuha ba di mo kadaog ni mo eh. Dadalo ka. Pangata ka na ba? Suwanin ako. Pangata ka na ba? Usan mo ka eh. Ano nila para makaon ka? Challenge ta. Sugot challenge, makaon ka. Challenge na po dyan. Patila ko, lamig kayo ng bay-bay. Ganahan ko ng bay-bay. Ganang bay-bay. Nga ba? Challenge ta para makakaon ka. So, gikan di ato, padung dire. Magkamang taway nabot ang kamot. Sige. Asa may challenge na po na? Ang challenge na to, gikan di ato, magkamang ta, anak. Walay lang po kamot, hantod mabot dire. Kung ikay makaunat dire, hotda na to nagkaon ko. Ako'y pero makaunat dire. Ako'y una mo kaon. Ako magdungan na may dalawa. Paano nagkaon? Nga, agre? Kuya ni mo eh. Then? Go! Sige na, go! Masugot ko. Go! Okay. Namiwit kang bye-bye eh. So, man idol. Ginagod! Gigil hindi mo Okay, kamahat. pagkakon para kakaon ka. Okay. Ay, ita. So, asa mo masugod? Gire, apir murpe. Apa ni iro? Hot! Ano murpe? Yeah, asa? Del? O, deal ko. Yeah. So, man, tulong. One! Tulong lang kita. Gigi. Ya, anak. Anak. Sige. Eh, ikaw, Barbor. Tara, ano ba ito? Bor! Eh! So! Ayaw kaon. Tukod ka! Kaon na kakaon. Okay! 1, 2, 3, go! Ano yan? Tunggu dia deh. Ay, buka na, kanon.